gitawag sa amo og kanang preksyo. Oh. Kay arong ig-away ninyo, buwag mo largo. Ah. May tag na mo agi na ron halin ya paninda na mo palit ani. Lami ba na mga paninda? Munggay. Dahon. Mga klase-klase na kung paninda. Ayo! Oh, dong. Punta mga tindayo. Aw, palitan ning dahon dong para mulikon ninyong relasyon. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreamy Palit to lang, tagpila mo ni. 50 lang na dong, 50. 50. Oh. O, tara. 25. 25, 50. Oh, sige, salamat dong. Dapay 25. Oh, ito na. 75. Oh, 75. Salamat dong. Ay, sa kayo. Sige, amping. Warta na jud ko, nanadyo ning palit sa kuwap. Basig na napodroy mo palit ron. Warta na pagkuhan na ron. Di ang gakusan. May tayo tindahan dari tapi. May tindahan. Ako ay di tindahan ay. Isan ko ni ron tindi ko. Sa kay baligya ito. Palit na mo dere, palit. Yo, Oh, sa may mo daw. how much is your break show? English kamat Bisaya tadere dong ka Pilipinas ne. Bisaya, Bisaya. Pasin sayo abi nag og negro ka. Ang kitang negro. Ito yo, tagpila niyo. Tag 50 lang na siya dong. Muna siya gitawag sa amo og kanang preksyo. Oh. Kay arong ig-away ninyo, buwag mo largo. Grabe din po kayo. Nagtainom do mo pitas tumpas. Oh, sige, palitan. Hugot-hugot. Palitan. Dua-dua mo kog palit ano eh. Ayaw na pag duha-duha. Kay maopat na. Ah, sige yo. 50 dong. Keep that change. Sige, salamat dong. Hugot-hugot ron tindiro ka. Amping dong ha, amping. Ah, makakubawa ng relasyon. Tapadungan eh. Ngita sa tindahan kay. Dahil nga init kayo eh. Bade, tindahan bade. Apa? Bro? Oo, tara ba dahil. Tara, nalamay sa inyo ah. Kaya kung tiayo. Oy! Dok, tara paninan mo yo. Tagpila ni kamo kayo niyo. Tag ko ano dong, tag 5 lang ni 5. Para turun dai bay. Porta, porta, porta. Pamili ta. Pamili mo, pamili. Kini kamunggay, Ay, sa kamunggay. Kini dong sakto ni mo kay naka uyab. Kining kamunggay. Pero unsa din Para kamundo ha magdugay. Ay. Adong palitan na dong. Ya kaning spring yo. Unsa man ning spring? Oo yo. Kining spring dong. Rator ani tag 5 ra ni siya. Para Unsa may gamit anang kuan Ay, gamit ana yo. Gamit Gamit ana barato ito. raman. parihara ng relasyon. Inyo ning inaton pero ini kabugto buwag mo dayon. Pero di ko kaya bumitaw ikay masasaktan dahil pangako ko walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na mahal. Grabe sa di mo dagugot yoy. Bebe, ako ning paliton me. Nya Pila man ni tanan? kuha nang dong kanang 5 nya sugatos nya plus 5 kan 107 lang na tanan. 7? Bade, uwang og piso ba de? Ay kog piso. Sobra man itong kwarta. Sobra de. Sa man kalibo? Oo, sa di kalibo. Sinsiyo? Abi na og. Ay Sinto raman niyo. di ara ko Kung og sinsiyo. 7. Oh di ay kuan 8,000 ni. Ah, kuyawa sa kalibo. Sa kalibo ang kan 8,000 lang sukli. Bailo tabuotan man ko sige atan mo. Are sa miyo. Sige. Salamat kayo. Amping mo, amping. Ay, buti hagid na ako karong adlaw. Purot na gid ang taon akong paninda. Salamat. Uli na jud ko ani. Uli na ko na. Sorry. Tay may lugi man Murag siguro lugi tanong. kita to, pre. Sukli ba? Sa sukli. Nan, sukli oh, mo na lang ni sukli. Upat ka buot. Oo, grabe man abi. Pila man ni ba de? Yot, kedudus mas siguro. Kani murag 107 eh. Tara. Pali, bawas na tatong tinduro ha. Tara, kawatan ka to.
Matugas Arpon from Nabal. Thank you. Shoutout pa ko kay No Mek nga na sa Korea. Shout out sa inyo, idol. Shout out pre ko kang Christine Gasang, taga Cavite. Shout Shout out out sa iyo, sa'yo. idol. Christine Love you. Gasang. I love you. Christine Gasang. Shoutout ko sa akong uyab nga si Elsadora Rodrigo nasa Manila. Thank you. Thank you, Love you. guys. I love you. Bye. Elsa. Bye-bye.